Kiniing maong pamahayag gituyo pagmugna aron sa pagpaambit ug pagpadayag sa mensahe sa paglaom, gugma ug kamatuoran mahitungod sa Dios nga pinasikad sa balaang kasulatan, ang Biblia. Ang mga pulong ug mga unahuna nga gipaambit sa magsisibya tuyo ug tinguha lamang nini ang pagsulti sa kamatuoran. Way relihiyon nga gituyo pagligis sa mga pamahayag. Anaara sa maminaw ang desisyon sa pagsabot ug pagdawat sa kamatuoran. Higala, kumusta? Maayong adlaw, ang kalinaw ug gugma sa Dios maanaa kanimo. Maayong pagpaminaw diha kanimo karon. Naglingkod ka ba? Nagtindog o naakay gitrabaho? Nahala, giimbitarte ka igsoon og gigala nga makapatalinghog sa bisan sa mubo lang nga panahon nining mga orasa. Ablihi lang ang imong kasing-kasing o gunahuna sa mga mensahe. Kini ang inyong higala, Pastor John Tudlas. Ang mensahe nga akong ipaambit o ipaabot kanimo karon mao ang tinuod nga paghinulsol og pagtuo part 1. Gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Sa miaging leksyon mga kaigsunan atong nasayran nga ang gisultis Biblia nga atong buhaton aron kita maluwas mao ang paghinulsol og ang pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Ang matuod nga paghinulsol mga kaigilaan, mga pinangga, mao kining pagbiya sa ato ang mga daan nga mga pagkatao nga kining mga buhat nga kinahanglan nga talikdan, hinulsulan. Nagakahulugan kini sa mga mosunod nga mga butang. Una mga kaigsunan, mga higala, mga pinangga, pagbiya sa daotang mga buhat. Ang Juan 3:19 mga kaigalaan nag-ingon nga og kini mao ang silot ang kahayag mianis kalibutan apan ipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag kay daotan man ang ilang mga binuhatan. Makita nato dinhi nga ang mga tao mga kaigalaan, ang mga tao nga naa dinhi sa kangitngit, naas kangitngit tungod sa iyang daotang mga buhat. Ang daotang mga buhat anaa makita sa gipadayag 21:8 nag-ingon apan ang mga talawan anong hadlok mga lagas Ginoo. Hadlok sa mga pagsulay. Mao na siya mga talawan. Ikaduha, mga mabudhion kanang dili loyal sa Ginoo. Dili loyal sa ilang mga partner, dili loyal sa mga relasyon labi na sa mga magtiayon, mga mabudhion nya relasyon sa Ginoo. Nagasimbag laing Ginoo. So nagbudhi gyapon na siya. Unya ikatulo, malaw-ayon. Malaw-ayon, mga immoral nga kalaw-ayan sa kalibutan. Mga mamumuno, ikaapat mamumuno kanang mamamatay tao, mga nagakalas o mga kinabuhi. Ang mga makighilawason, mga immoral, mga salamangkiro, mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, nagsimbag dili tinuod nga Dios. Muna siya ug ang tanang mga bakakon mahiagom gayud kini mga apil ng mga bakakon nga wala nagsultis kamatuoran, mahiagom gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Ana usab kini sa Galacia 5:19-21 mga kaigsunan, sayon kaayo ang pag-ila sa buhat niadtong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, kapungot, sa kahakog, pagbahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung pangandoy, o guban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon, ang magbuhat nini mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Klaro kay mga kaigsunan nga gipasidan-an kitang tanan nga magbuhat nini mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Klaro kayo igsoon og gala ang gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan. Ang taong tinuod nga naghinulsol mga kaigalaan, nagbiya gina siya nining mga butanga
og nagbuhat na sa pagkamatarong. Sama sa makita nato sa Galacia 5:22 o 23 nag-ingon dinhi ang mga bunga sa espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapaobsanon, pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Ha? Daghan kay na nga nindot nga mga batasan og kinaiya nga kung naa ka sa Ginoo. Ang Juan 3:21 nag-ingon nga siya nga nagabuhat sumala sa kamatuoran kinahanglang moduol sa kahayag. No, nagaduol gyud sa kahayag. So kung gusto ta makaigsuonan nga moduol ta sa tuang Ginoong Hesukristo, so kinahanglan ta nga moduol sa kahayag. So kinahanglan ang pagduol sa kahayag mo nay ginaingon nga pag disappear sa kangit-ngit. Kung nakas kahayag ang kangit-ngit mahanaw. Okay? Siyempre, bisan unsa kangit-ngit ang atong kalibutan kung dunay hayag, magpatigbabaw gyud nga makita ang kahayag kaysa kangit-ngit. Okay? Sunod mga kigsoon ikaduha, pagbiya sa kahilayan. Ang laing kahimtang sa kangit-ngit mao ang pagpahimulos sa makasasala nga kalipayan o kahilayan sama sa pakighilawas nga gawas kaminyoon. Kining fornication makigsunan nga mga single wala pa na minyo niya naghilawas na. Sex before marriage. Another nga nang pakighilawas gawas sa kaminyoon kanang adultery. Minyo na o niya nangita pagiglain nga ikaringking. Mga mo na gitawag adultery nga bisag minyo na nangita paglain. Mo na siya sex outside marriage or pakighilawas gawas sa kaminyoon. So do mo na ka klase no fornication o adultery. O niya sunod mahilas nga mga sayaw. No napagyud mga mahilas nga mga sayaw kanang mga binastos nga mga sayaw kanang nga mga inulag-ulag nga mga sayaw mga kaygalaan. Di siya maayo. Pagtanaw sa mga mahilas ng mga talan-awon o pagbaligya sa lawas ng kalipay, gitawag siya prostitution o kanang mga pornography. Sunod, si Moises nagbiya sa mga kalipayan dito sa Ehipto tungod kay kini mga kalipay lumalabay lamang. Diha sa unang Timoteo 5:6 nag-ingon nga ang byuda nga mapatuyangon sa kahilayan patay na sa espiritu bisan tuod buhi pa siya sa lawas. So mga kaigalan mga pinangga, ang pagpatuyang di ay sa kahilayan mao'y makapahimo sa tao nga patay at tubangan sa Dios. So ang kalipay sa taong matuod nga naginulsol sa sala og nagtuo kang Kristo Jesus ana sa mga butang nga makapahimot sa Dios o dili sa mga butang nga gikaligutgutan sa Dios. So kinahanglan biyaan di ay ang kahilayan. Sunod mga kaigsunan ikatulo, pagbiya sa mga bisyo. Adunay mga naandang buhat sa makasala o gitawag kinig sinful habits mga kaigalaan. Sama sa pag-inom sa mga makahubog, pagpanabako, pagpanigarilyo, paggamit sa mga ginadili nga droga, pagsugal. Kini sila usab iyas kangit-ngit. O kana mga bisyo nga makadaot sa lawas, sa imuha nga mga panalapianon, mga resources nga gihatag sa Ginoo nimo makahatag og kadaot, mo'y mga butang nga batok sa Dios tungod kay ang atong kinabuhi labi na kini atong lawas mga kaigsunan templo ni sa Dios. Unsa man ang templo sa Dios puy-anan sa Dios mga kaigsunan. Ingon diha sa unang Korinto 6:19-20 nag-ingon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo? Wa pa mo nasayod ana? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi iya na kamo sa Dios. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Og usab diha sa unang Korinto 3:17 mga kaigsunan, nag-ingon og klaro kay diri mga kaigsunan nga gipahinumduman kitang tanan. Ingon din ni pusa ang muguba sa templo sa Dios. So, kung atong gubon di ay kining atong lawas nga templo sa Dios, ingon diri laglagon sa Dios ang muguba di ay nini. Akong laron pagbasa unang Korinto 3:17, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Igsoon og gigala, ang imong lawas, templo sa Dios, ana siya mopuyo nimo. Pero kung imong gubon ang imong lawas, laglagon pud ka sa Dios. Kay di siya gusto
o kadaot sa imuhang kaugalingon, pero kung imong daoton masuko pod ang Ginoo. Kung atong gubon ang kining templo, laglagon ta sa Dios, kay ang kining templo nga gihimo balaan pero kung imo gawgawan laglagon pod ni sa Ginoo. Kung imong daoton laglagon pod ta sa Ginoo. Muna nga ampingan gyud ang kining templo, kini atong lawas nga atong gidaladala. Dili kita mo'y tagian ni ani, kundi ang Dios mo'y tagian ni ini. Hinaot nga nasabtan ninyo no kanang atong lawas templo di ay ni sa Dios. So dili dapat natong gubon, di nato dapat nga binuangan, di nato dapat nga patyon kani mga killing softly nga mga bisyo mga kaigsunan. So kinahanglan usapon na sa mga butang nga kinahanglan biyaan. Ikaapat mga kaigsunan, pagbiya sa daotang kinaiya o batasan. Ang lain pang butang nga iyas kangitngit mao ang mga kinaiya nga kalibutanon sama sa gisgutan diya sa Kolosas 3:8 nga to sa 10. Nag-ingon dinhi nga apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang pagdumot, ang pagbutang-butang og ang laweng mga sulti nga na mga laweng sulti, mga binastos nga mga sulti. So kinahanglan sa nang biyaan di ay nga pagbutang-butang, pagdumot, pagkasaputon og kasuko. Unya ayaw kamo pagpamakak kay gihubo na ninyo inyong daang pagkatao uban ang kiniya niini ug gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Kamo ang katawan sa Dios, gihigugma kamo niya og gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop og magmapailobon. Pag tinabangay og pag pinasayloay kamo, kun dun na kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga ginapasaylo kamo sa Ginoo. Og dugang niini tanan mga higala mga pinangga, paghigugma nga maoy magbugkos gyud sa tanan natong sa tanan nato ngadto sa hipit nga panaghiusa. Okay? So ikalima mga kaigsunan, ang upat ka paagis pagbiya sa mga butang nga kang ngayas kangitngit mao ang pagkinabuhi diha sa kahayag. Mao kini una, kining paghukom gyud og pagdesider nga mobiya na jud sa imong daotang buhat sama sa kailayan, bisyo ug datang kinaiya. Ang Dios mga kaigsunan dili mamugos nimo. So dili pud siya mabuhat sa butang nga supak sa imong gusto or supak sa imong kabubuton. Di siya mamugos nimo higala. Busa ikaw ang imong ikaw sa imong kaugalingon kinahanglan jud kang mo decide or mo desider or mohukom sa imong kaugalingon nga mobiya ka sa imong daotang binuhatan, mga butang nga is kangitngit. Ikaduha igsuon pangayo og tabang sa Ginoo kada adlaw. Kusog imong pangayugtabang Ginoo, kusog nga makalingkawas ka sa maong gapos nga iyas kangitngit. So pinaagi na sa pagampo, imong iampo sa Ginoo. So gawas kung tabangan kita sa Dios, wala gid tay mahimo mga kaigsunan. Ingon sa Juan 15:5 nga kun wala ako wala kamoy mahimo. So kinahanglan kita sa Ginoo nga magpatabang ta niya aron matangtang ug makuha kining atong mga dili maayo nga kining mga buhat nga is kangitngit. Ikatulo igsuon kinahanglan tang magbasa mamalandong sa pulong sa Dios matag adlaw aron ang atong kinabuhi mga kaigalaan mga pinangga mausab lamang pinaagis pagbag-o sa atong salabutan. So kinahanglan ang atong salabutan nga nangitngitan hayagan sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan tang lamdagan sa pulong sa Ginoo kay dili ta magpalamdag sa pulong sa Ginoo kini atong hunahuna kanon nang gingitngitan sa dili maayong mga nahuna, mga kahilayan, mga kalibutanon nga mga pangunahuna igsuon. So ang daotang mga buhat nga nagikan sa daotang hunahuna mudayag mangguna sa buhat no kanang unsa imong ginuhuna nga bati makita sa imong mga binuhatan. So busa ang pagpuno sa atong hunahuna sa mga butang maayo mga kaigsunan makausab sa atong kinabuhi. So kung gusto ka mausab mga kaigsunan, pun-a ang imong hunahuna sa mga maayong butang labi na sa pulong sa Dios. So ikaapat mga kaigsunan nga atong buhaton pagsugid og pagpangayog pasaylo sa Dios sa dihang mapakyas ka or makasala ka o kanang wala nimo natuyo na buhat mga butang nga dapat untang biyaan nimo pero napakyas ka so mga ipasaylo unya mo padayon ka pagsunod sa pagkinabuhi alang sa Dios. So
ayaw og ka discourage igsuon kung dunay panahon nga mapakis ka masipyat ka hinggang ayaw pa man kun usab siguro kay ay siguro bag-o pa ka unya kinahanglan pa kag strength, kinahanglan pa kag inner nga change ka imong kaugalingon. So kinahanglan jud kag prayer, kinahanglan ka og constant prayer, maki-istorya kas Ginoo, magampo kas Ginoo nya magpapuno ka sa pulong sa Ginoo sa imong hunahuna. Okay? So ang unang Juan 2:1 nag-ingon, mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala kita, may manlalaban nga si Jesucristo ang matarong nga maoy mga tubang sa amahan. Kung kita makaigsuunan, dunay panahon nga masipyat ta, mapakyas ta, makasala ta, adun natay manlalaban nga atong kadangpan sa Ginoong Jesucristo nga maoy mga bugar kanato taliwala sa Dios Amahan ug kanatong mga taong nga masipyat, taong nga nakasala. So kinahanglan tag Ginoo sa atong Ginoong Jesucristo, kinahanglan ta niya nga maoy magtabang nato sa pagkinabuhi nga magsubay sa kabubuton sa atong Dios. So pinaagi sa tabang sa Dios makaigsunan, biyaan ba nimo kining mga butang nga kangit-ngit, sama ini mga datang buhat, mga kahilayan, mga bisyo, mga datang kinaiya, unya magkinabuhi na baka sa kahayag diya sa Dios. Igsoon ni gala, anaan nimo ang desisyon, anaan nimo ang pagpili, anaan nimo ang paghukom kung buot ba kang mosunod sa Dios o buot ba kang magpabilin sa imong kasalanan, naan nimo ang desisyon igsoon. O ako nagampo na ginaot nga ikaw, mas pilion nimo ang kaayo kaysa dautan. Mas pilion nimo ang maayo kaysa dautan. Mas pilion nimo ang pulong sa Dios kaysa imong kaugalingon nga gusto. Mas pilion nimo ang kabubuton sa Dios kaysa imong kaugalingon kabubuton. O dinhi nakukutob sa sulod na pod nga lesson mag-igsoon akong i-share kaninyo ang tinud-anay nga paghinulsol pagtuo part 2. God bless.